sa kaap. Ma, imo lagi nang gihipos imo sinina. Asam day ka, ma? Dili na ko magagwanta uban sa imong amahan, anak. Mao mong biyan ako dinhi. Ha? Imo ming biyaan, ma? Oo. Og ikaw na'y bahala sa imong mga igsoon, ha? Arby boy. Ma, maluhin taong ka, ma. Ayutan mig biyahe, ma. Wan ay makapugong na ako, Arby boy. Bahala na mo dinhi. Ma, imbig biyahe, ma. Ma! Nibiya gid dato gidyong inahan. Mag-unsam tayo ni pa. Nagibiyaan naman tang mama. Ayaw mo kabala ka. Makaya ra na ako ni. Mabuhi ta mo bisan ugwa na si mama ninyo. Sige lang pa. Kaya kung mudako na niya ko, mangita ko og trabaho. Aron makatabang ko nimo. Pa, naunsa day ka pa? Lain man na paminaw ako sa kong lawas na ka. Tuwa naman adlaw. Di gid ko mahimong mo trabaho. Kuan mo gud pa ka nang wa na tay bugas ba. Giguton man ako mga manghod. Anala, lakaw lang una sa atong suki ka tindahan na ka. Pangutang dito. Oy. Dili mahimo. Dako na kay mog utang nako. Ingnan si papa nimo, pabayri ang inyong utang. Una mo mangutag usab. Bisag usa lang ko ka kilo nang para amo lang paniud to. Bahala ng mga pasmo. Mga pasmo mo dito. Di ko magpautang ninyo. Asam ko ini paingon. Nga way mang pautang namo. Wala ba to'y kaon na ako mga manghuda? Anong banha sunahan? Magpaduol ko. Uy, baksing na rin eh. Upalisan ako, gidako lang nagbaksing. Hoy! Abi boy! Suwan! Kailangan kang mapil boxing! Dahil may premium ka daw! Suwan! Sige noy, muapil ko. Nakidaw ko. Magkakultar ko ini. Magapalit akong pagkaon sa akong mga manghod. Recorded by X Thunder Gaming. Inuog ko yung taon na ka. Anong imo maning gibuhat? Sige, Buhat? sige lang gud pa. Nakakwarta masab ko. Di na ko gusto nga imo panimbuhaton ha. Gusto masab ko nga, inikadako na ko pa. Mahimo kong baksir. Ayaw nak. Kumudako ka na gani, pagita og laing trabaho. Ayaw anang baksing-baksing. Kaya sakit-sakit ang nasa imong lawas. Pa, karon nga dako naman ko. Mananghid ta ko nimo nga manarbaho ko. Asa basab ka manarbaho nak. Ay, dinir ko sa ato sa jinsan pa. May nitabang na ako. Iya kong ipasod og kolektor. Oh, ikaw nang mahibaw nak. Ayaw bayagin taon kalimot na mo ha. Ay, kabala ka pa. Ay, muli ko din sa ato kada sweldo na ko. May gani kay buutan na sa pangnahimo na kong mga amo. Kada sweldo. Ako katagas papa. Hi! Ikaw rin bago naman kauban din eh. Oo, Ako si Inday. Ikaw? tawagan ko og RB boy. Ano sama ko? Ano si Inday naman ang pirmi ang niya sa kong una-una? Gugma na ka ning akong gibati niya. RP boy. Muna'y tinuod ay. Pirmi kang nagkasol sa kong una-una. Og sure ko, nga gugma ni akong gibati nimo. I love you, day. Oh, May paglaong ba ko, day? baka kung dasit kaayo ko kung moingon kung wa ko makagusto ni mo, RP boy. Sipot mo ipasabot, day. Naigugmasat ko ni mo, RP boy. O
gisugot na ka. Yes. Salamat kay Inday. Daghan yung kayong salamat. Day. Gusto ka ni nga tong gibuhat, RB boy. Kung gano'n dili man ha. Nahadlok man ko, oy. Mahal ko nimo dili ba? Pusay kadlok. RB boy. Huwag ko makapagkong sa kibati. Nakuha ko yun ang pagkabay ni Inday. Pero huwag ko magmahay. Kay ako ang nakauna siyang pagkababay. Ha? Mabdus ka? O, RB boy. O, kinahanglan nga imo kong pakaslan. Kung anday ba kining abi ni mo, di pa ko andam nga musod o kinabuhing minyo. Napa ko'y mga igsuon nga kong tabangan. Unya, unsaon man ni ron? Ang masabog imo kong pasagdan ini nga kong kahintang. Day, magsutil niya ta pag-usap ha. Muli isa ko sa amo. Magigsulti ko sa kong amahan. Uy, di mahimo nga magminyo ka karong panahon na RB boy. Pero nga naman pa. May trabaho naman ko. Di mahimo nak. Kay kaslunon ang imong igsuon ron tuiga. Magyayong mo og tuig. Di na maayo. Kung gusto ka, pag live-in lang una mo. Kay mabdos naman ka ng babae. Oh, sige. Musugot ko nga mag-live-in lang ta, RB boy. Ang importante, nga may ilong amahan ng akong anak. Pero mau lagi day. Di pa gyud ko makasiguro kung kanus ata magpakasal. Okay ra, uy. Ang importante nga magkauban ta, RB boy. Inday. Igun ini da ining minyo-minyo. Kakapoy pa ini, uy. Day, lagu kasuko good. O kinsa man ko dili masuko nimo? Nga dili man mapaigo sa atong panginahanglan dinhi sa bay ang kwarta nga imong gihatag nako. Saan mo na nga, moro gini akong kita. Ay di man ning kamot ka. O ka na pagsigin mo practice og boxing madomingo hunungan na na. Muni katag di malas na to. Dili day. Sa una, gamay pa ko. Nangandoy ko nga mamahimong boxer. Ug dili ko mahunong hangtod nga dili ko katagag katuman ang akong pangandoy day. Aw kon mauna. Pag inusara dinhi kay mubiya ko nimo ug dad-on ko ang atong anak. Day. Sa gamay lang hinungdan, gibiyaan ko ni Inday ug ang among anak. Hangtod karon, wa ko na sila makita pa. Sa pagkakaroon, ni anak ko sa Cebu. Usa na ko ka boxer. Kanimo Inday, kung nakabati ka man karon, hinaot unta nga magkatagbo pagbalik ang atong daan. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita maghigalang ka gini RB boy nga taga Jensen City. Uban sa awit nga iyong gipangayo, awit nga nagulahan. Para sa iyo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Kaagi kibata no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa gawit. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa gawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ay pada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Leia.
Sa dili pa na ko usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. One more try. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Leah. Malamig mo ka diha. Wam lang ko I love you too, niya. I love you too. Happy lang kit kay kung nakauyab ko og sama nimo. Sweet, mapinanggaon, og mahal kaayo ko. O gandam na kong buhaton ang tanan para nimo pangka. Mahal kiti ka. Uy, day. Murag ayaw lang siguro kay palabi ng imong gibati, day. Ikaw ba? Gamay kalipay na ako no, initan pag yun nimo. Hala, day. Pahinomduman lang ti ka, ha? Nahibaw baya ka nga dili uyon imong kinikanan kung mahibaw-an nilang inyong relasyon. Nahibaw man ko, ana. Tungod lagi sa estado sa kinabuhi ni Albert. Pero sa pagkakaroon, gusto lang sa kuko nga magmalipayon una, good. Oh, sige, okay. Basta ayaw kalimot, ha? Life is full of surprises. Daga mga butang nga din natudamon nga mahitabo. Day. Unsa naman si Albert, uy? Pila na kaadlaw nga wagin mo kontak na ako. Dili sad mo reply o mutubag sa akong mga tawag. Busy lang siguro sa trabaho. Pero magpahibaw unta siya. Pila na may pag-text pa. Bahala siya, eh. Paabot lang ko ganun sa siya mo kontak na ako. Maayo kayo, nagpakita na ka. Sorry. Maura? Sorry lang? Wa mo na explanation? Sorry, Leah. Pasabta ko, uy. Ganun sige naman hinuang kag sorry, diha. Dili na ko. Undangon na ni nato. Unsa? Albert, ayaw ra ko kung binuangig ingon ini. Wa ko magbinuang. Di na niya angay pang padugayon ng atong sitwasyon. Nga naman. Unsa may problema, ha? Wa. Basta kay di na ko. Albert! Tanawa. Giingin na bitaw ta ka. Ay lagi palabi. Ayaw pa si imong gibati. O di baon sa na, perting sakita. Huwag ko mag-expect nga. Igon ani ra di ka mabaw yung pagtanaw sa mong relasyon, day. Dali ra kayo siyang nakabuhi. Wa sa takahibaw kung unsa iyang rason. Dili, day. Kaya kung gihatagan gid ang importansya nga mong relasyon, kung girespeto pa ko niya, wa ni niya buhata. Nagtuo siya gikamatay na ako kung mawa siya. Akong ipakita nga malipayon ko bisag wa na siya. Delia. Nalipay ko kay grabe ka ka-focus sa pagkat-unog sa pagpadagan sa atong negosyo, Leah. Opa, gusto na ko ihurot ang tanan akong oras sa trabaho. Mao na sakto. Maong ayaw yun una og sud og relasyon aron way makadistract nimo. Wa pa sana sa kung huna-huna pa. Sa pagkakaroon,
Ang akong goal nga mahimo kong successful puhon. Wow! Paspasa sa dagan sa imong life day, uy. Lipay kay Kokon unsa ka ka-successful karon. Nakabot gyud ako nga akong gipangandoy, day. Yes. Og usa na lay kuwang nimo. Unsa man? Kaugalingong pamilya. Siguro kung wa magbuwag ni Albert. Ayaw na pagsigig hisgot sa iyang panganday. Day. Makawa sa gana ko na. Makadungog ubahin niya. Hangtod ba day karon? Bitter lang gihapon ka ni Albert? Sobra pa. Day, Lea. Leah, naibaw ko nga daga na kag naibawaan sa pagpadagan sa tong negosyo. Pero gusto na ko nga maka-experience sad ka nga mahimong trabahante sa laing kompanya. Unsay buti may pasabot pa? Na ako'y kailangan nag-hiring ang ilang kompanya. Ug sugod na kadayon. Recorded by X Thunder Gaming. Okay naman ko pa. Nakaayon na sa gusto kong trabaho. Yeah. Oh, Pandamol kuno ka kay mabot kuno karon ang atong area manager og interviewon ka. ha? Bahin sa unsa man? Sa akong dunggan tuod kay nahibong siya nganong diretso ka nga kasod ini nga kompanya. Unsa? Ato ala yun. Oh. Leah? Nagunsa man ka dinhi? Ikaw ang bago nga empleyado din, eh? Ikaw ang area manager? Ganun na nervahom ka. Sa may labot nimo? Naibaw ko nga grabe ingin mo kasakot ako. Pero please, mag-istorya tagtarong. Kung dili bahin sa trabaho ang ato istoryahan, ayaw na lang. Dili ko gusto mag-usik sa oras. Leah. Unsa? Siya day ang area manager ninyo, si Albert? Oo. Bisit gyud kayo. Abi nimo day. Nisurok gyud akong dugo nga nakakita niya. Karon, na-confirm na gid ako nga wa na gyud ko'y feelings para niya. Kay mabisit kung makakita ko niya. Hala, usahay ra ba day no? Ang kadang sobra sa kalagot, di mailhan na nga sobra imong pagmahal alang tawhana. Unsa? Kay kung wala kay kipati nga kalagot o wala kay pakialam niya, kana mo ay wala feelings. Pero kanang imo, mura wa pa ka maka-move on, anak day. Dili day. Sigurado na ko sa akong kaugalingon nga wa na ko'y feelings para niya. Period. Salamat in town. Kaya wa na din si Albert sa office. Nibalhin na sa laing branch. Ay, malinaw na gitawon akong pagtrabaho. Wa na'y bisit sa kong palipot. Yeah. Oh. Kalimot sa team building na to ha. Kinahanglan nga ito nga juga kay mag-orba ka. Og aron sad magkailhan na ito ninyo. Sige, sige. Mutong ako, ana. Hoy, ay kuno pala inom diha. Oy, okay ra, uy. Karon na ba ako nakainom og balik? Nya, karon na sad ko nag-enjoy og balik sa akong life, di ba? Mao gani. Dali na kay kang mahubog, ana. Sige na, sige na, sige na. Sige na, babay na. Sige naman hinung kag pangasaba diha. Babush! Kalami sa hangin. Nagsulo ra mga ganun. Ay, kabayo! Ikaw ba?
ni mo eh? Nananiya naman sa ka? Sakita ni mo tanaw na eh. Unsa? Si sakit. Sakitan lang kung nagtanaw nga. Maglagot ka basta makita ka na ko. Sa una, malipay ka. Ha? Ayaw na pagsigikisgot sa una kay namatay na to. Di na ko ni mo love. Mayabag ka? Human sa imong gibuhat, nagtuo ka nga mahalon pati ka? Kung musulti ko ni mo sa rason. Paminaon pa ba ko ni mo? Dili na kinahanglan. Dugay na I to. still love you. Mahal ko nimo. Mahal ko nimo, yung gipasakitan ko nimo? Ha? Kinahanglan. Leah, nagka-istorya mis imong ginikanan. Dugay ni silang nahibaw bahay na to. Ug nahibaw sila nga, di gud ka mapapugong. Nga magtuman tigid sa imong gusto. Maong diri sila nakikstorya nako. Og naami kasabutan. Unsa man? Nga maning kamot ko nga munindot ang akong kinabuhi. Kaya pakita na ko nila nga kaya na unya di kang buhion. Ug balikon ka. Pagkaslan ka kung single pa ka. Pero nga nung single pa magyapon ka. Kagwapan. Mahal paghihapon ka. Og dugay na ako nagpaabot nimo, Albert. Leah, Bisag unsaon ako pag-deny sa kong kaugalingon. Pero mao ni tinuod. Mahal gihapon ni ka. pesuwahin mo ito balik. Kumuwork pa na. Mo-work man kita. Sumpayan na lang nato ang naputol na tong gugma. Charot. I love you. I love you too. Should we stay or should we say goodbye? Walk away or give it one more try. And as the days go Nakaingon lang sa ginoon ko nga maayo ra pud nga nahitabo to. Kay pareho ming successful sa kinabuhi. O karon, nagplano nami sa among kasal. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga igalan kaagi ni Leah nga taga-Talamban, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagalakan. One more try. Tell me how we learn to love each other, and tell me why do people have to change. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suping tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joyce. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. True Love. I really hate you so much I think it must Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Muadto ka sa Cebu? Oh ma, managilod ako ninyo ni Papa nga moadto ko og Cebu. Mag-unsa man ka dito sa Cebu, Joyce? Mukuyog ko ni ikaw Juliet ma. Pa, kay iya man kong pasudon sa iyang katrabahoan. Oh, nya, unsa man dong? Ato ning palargahon si Joyce? Okay raman nga mularga ni siya. Aron sa magkaadto ni og laing lugar. Salamat kay ninyo ma, pa. Salamat intawon nga nakasuday kong trabaho din sa Cebu. Hi. Oh, Ikaw tong igagaw ni Juliet? oh ako. Ila-ila dito. Ako si Eric. Joyce. Kumusta man imong pesto, gaw? Okay ra gid kaw. Kaya raman ako. Maayo hinuon, gaw. Kanang gaw. Kana si Eric ba? Close ta imo anak? O, gaw. Nana siya sa laing department na assign. Nga naman di ay? Niduol man gud siya nako unya nangutana kun igagaw ba ta? Aw. Ayaw ka bala ka, anak, gaw, uy. Buotan ra na siya, gaw. Hi, Joyce. Pauli na ka? Orik, mapauli ako sa among gipuy-an ni Gaw Juliet. Sa'yo pa man. Manoro yun na ta. Okay? Ha? Asa man ta manoroy? Di ba taga Davao man ka? Oo. Wa pag ka masuhito din ni Cebu sa. Wa pa cute. Tuyog na ko. Kay isuroy ka din ni Cebu. Sige.
Unya, unsa man? Nalingaw ka sa atong pagpanuroy? Lingaw kaayo, uy. Nindot kaayo din isa. Uy. Sige lang, kung di ka busy, isuroy ka na ako gusab. Mauding wa dayon ka makauli, kay nagkuyog day mo ni Eric. O, gaw. Unya, gaw. Nalingaw kasi niyong gatuan. Lingaw kaayo, gaw, uy. Manuroy pa man gani migbalik kung may time ni. Sige, gaw. Pag-enjoy samtang niya ka din sa Cebu. Daghana na tong dapit nga gisururik, uy. Gusto na ko nga malingaw ug malipay ka. Nga naman. Kay special man ka para nako. Eric. Love ti ka, Joyce. Eric. Alakas ako, ha. Gusto lang ko may bawo ka sa akong debate. Okay na, uy. Unya, unsa man? May chance ba ko? Buutan ka, Rick. O dili ka lisod ko maon. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Yes, Rick. Uyab na ta. Salamat kay Joyce. Recorded by X Thunder Gaming. Joyce. Eric, ayaw maluoy ka. Masag bilang kugugod. Uyan, bigtaw ta. Matlo ko, Rick. Di ba ko andaw? Kabala ka. Di ka na ako pasagdan. Ayaw lagi. Eric. Joyce. Eric. I love you. Akong day nakauna ni mo. Mauday niyang imong giapas na ako. Ang akong pagkababay. Ha? Di na tinuod. Love ti ka. Ay nakong patuhuan na. Oh. Unya nakuha naman ko nimo. Human lang imong tuyo na ako. Biyain ako din. Mupaulit akong ako. Nasuko giday ka na ako. Ug unsay gusto nimo nga malipay ko si mong gibuhat? Human nimo makuha nga akong pagkababay? Joyce. Mamaulit na ta. Kalain sa akong kuto-kuto, eh. Gaw! Gaw! Uy! Naunsa man ka, uy, nagsuka-suka mo ka. Wara ni gaw, eh. Lain lang ang akong kabuhi. Murag lahi na ginagaw ta. Ha? Mabdos ka no? Oh, gaw. Tugani ko's tinuod ka. Unsa man? Nahilabta na kag lalaki? O, gaw. Kisa may nakahilabot ni mo, gaw? Si Eric. Unsa? Uyab din mo ni Eric? Oo. Walang ko magsaba ni mo. Hantod ka. Mauni, may nahitapo na mo. Kung mauna, posible nga mabtos ka. Gaw pagpalit og pregnancy test aron maklaro na nimo. Positive, gaw. Unya, gaw. Unsa may plano nimo karon nga mabdos man ka? Muundang lang ko sa kong trabaho, gaw. Nya mapauli ko sa ato. Dili di mo sultihan si Eric nga mabdos ka? Dili na, gaw. O kung mahimo, ayaw sexultihi sa kong kahimtang, ha? Mupaulit ako sa ato. Salamat in town kay nauli ka na, anak. Lingaw na kay minimo, Joyce. Ako sa mapa, mingaw na giti ko ninyo. Kuan, may isulti day ko ninyo, ma, pa. Unsa man, anak? Mabdos ko, ma, pa. Unsa? Sa man, minyo ang nagpamabdos ni mo? Ulitaw pa, uy. O dili siya madubag siyang gibuhat ni mo, ha? Ambot lang niya. Unsay ambot lang, ha? Wa man ko magpahibaw niya nga mabdos ko.
Ug mo na hinungdan nga ni pauli ko dinhi sa ato. Ug manghinaot ko mapa nga inyo na kong madawat. Walay problema, uy, nak. Bahala og way mga mahanan ang imong gisabak. Ang pingi na og pagkatawhan na. Kay mabuhi na ta dinhi. Salamat ninyo, mapa. Joyce, Ma? ikaw lang una din sa ato ha. Kay mga tumis papa ni mo sa lungsod. Mangumpramis sa atong panginahanglanon din sa bay. Oo, sige, ma. Hayaw pagpangalsag mga bugat ha. Kanitubo na raban ang tiyan ni mo. Oo, ma. Human ako og luto sa utan. Sakto sad. Inigulo lang mama o papa. Maniud to nami. Mayo, pwedeng mo inom og tubig? Oo, kadiyot lang. Diara ang tu... Kumusta ka na, Joyce? Eric? Eric, di ka? Ngano ko rin taong naabot pagkatinis amo. Diyon sa kuno pagtultul din hi. Si Juliet. Siya naghatag na ako sa imong address. Huwag na ibaw na kastanan. Oh. Laina ni mo eh. Huwag magkamusulti nga. Mabdos de ka. Para unsa? Aron imong ingnon, nga di ka malubag, kay di pa kaandam. Joyce. Maunay kasagaran akong madungog. Nga dili madubag ang lalaki kay dili ganahan mo dawat og responsibilidad. Lahi ko, Joyce. Eric. Kung naibaw pa lang ko nga mabdos ka, di gyud ko musugot nga muuli ka din sa inyo. Og unsa man ko rubuti pasabot ining pag-apas nimo nako? Magminyo ta. Aron inigawa sa bata, may ilaw na siyang amahan. Eric. Joyce, dako naman din mo tiyan, no? Sigurado ka nga mga sawa ka nako. Basig na pugos lang ka. Pugos ko taon. Muwari ka ako sa inyo kung wa pa ko may gugman nimo. Love ka, Joyce. Ug ikaw ang babae nga gusto na kong mahimong inahan sa kong mga anak. Eric. Atong liho ko ng atong kasal, ha? Aron inigaw sa bata, magdaan na siya sa akong apelyido. Ikay pa ning kamot. Kaya ako, musugot raman ko. Ug ko'y amahan ang akong anak. Oh, mo gini akong ganahan ni mo. Nag-isog kay ka ba? Eric. I love you, Joyce. I love you too, Eric. Sometimes I hate every single stupid word you say. Wa ko magtuo nga seryoso ba dahil si Eric sa iyang gugman ako. Karon may duha na mi kaanak. Wa sa ko magmahay nga nakigminyo ko ni Eric kay pilangga man ko niya. Dili na lang kutob, unya daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Joyce nga taga Mati, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalan. True love. I love you, Christy. Ronald. Una'y tinuod, Chris. Nagkagusto ka ni mo. Mag-chance ka ko ni mo. Ang tinuod na halt. Ganahan sa kunin mo. Kung mo na, uyab na ta, Chris. Ronald, ako na kang gisugot. Salamat, Chris. Basta isaad lang kinako nga, dili ko ni mo binuangan. Oo. Ako na iso, di mo nga, ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ugwa na ilain pa. Ha? Uyab na mo ni Ronald? O, day Belen. Ay, nagbunga gid ang pagsige niyag anhis atong trabahoan. O, taon day. Kay naluoy naman ko niya, uy. Maong ako na lang siyang gisugot. Nahala sige day. Ayo-ayo mo sa inyong relasyon. Chris, inikaot mo nun sa trabaho ko, ta? Asa man ta? Kaya kita sa mo, aron, mailan ka sa kong inahan.
Sige, Nald. Hapit na lang unya ako. Si Christy, arong uyab. Maayong adlaw, tita. Oh, bayog adlaw sab. Guwapa ka man di ay uyab, Ronald. Salamat, tita. Saan yung imong tauban, Ronald? Akong uyab day, si Christy. O, di ay? Oh. Asa mo sa ka nagtrabaho, day? Tindera ko sa gamay nga butika. Ha? Tindira ka lang? Uy, noong saguding taon ka, Ronald. Kaya bagbag utok ni mo. Kaya kang babae din is kalibutan, unya ka na yung tindira ang imong pili. Kung manguyab gani ka, pangitag parehas ni mo, gan ay nahuman. Muo na lang ko ni mo, Ronald. Chris! Chris, watan ko! Kasakit magmadulti siya gigsuon. Chris! Bahala ka niya, Ronald. Unsa? Lain tik batasan ang magwang ni Ronald? O, dayoy. Ginaong pagyugo niya. Nganong ako kunong may gipili ni Ronald nga tindira ramang kuno ko. Hilasa ko niya, good. Paita ni watay mahuman, oy. Daog-daogon naman ta. Noon niya, unsay plano ron ni mo, day? Makigbuwag ko ni Ronald. Dili ko masugot. Ronald. Dito magbuwag, Chris. Pero Ronald, wa ko magustuhin si mong maguwang. Anong day? Wa siya ilabot sa tong relasyon. Bisa na. Dili po ito magmalipayon. Kaya na mo supak sa tong relasyon. Maong magbuwag na lang ta. Christy. Unya, okay ra ka tay nga wa na mo ni Ronald. Kinahanglan nga akong tunan akong kaugalingon, day. Ngawa na siya. Kaya lisod kayo, day, uy. Uyab mi ni Ronald, niya. Wa ko magustuhin sa iyong igsuon. Nakasabot kay ko ni mo, day. Maong sakto ra pud uy nga nakigbuwag ka ni Ronald. Day, wa man day trabaho ron. Unsa man laag ka na? Asa man sa tamang laag? Ay, bisag-asag ko kanang malingaw ta ba? Ay, adola nagbasa, day, uy. Pahangin ta ba? Sige, day. Nya, dinhi lang ta. Dinhi lang ta, day. Nindo dinhi kay hangin taayo. O daghan sa tag makita nga mag-agi-agi dinhi. Sige, day. Anila ta dinhi. Uy, go, Bilin! Uy, ikaw, Junjun! Hoy, ikaw magod ini. Nagunsa ka dinhi. Sorry lang god, bawa sa klaay ba? Mao ba? Ay, ila-ila mo sa akong amiga, si Christy. Uy, hi Chris. Hello. Recorded by X Thunder Gaming. Nang regards ba ni mo si Junjun? Pag sure diha, uy. Lagi! Ug murag nakagusto man to nimo akong igagaw, day. Hoy, ikaw diha ron sige kagara-gara, ha? Nangagit og number nimo. Unya, imong gihatagan. Kay syempre naman. Paabuta lang kay manawag na to nimo. Salamat ngayon mong gitubag, Chris. Nganong nanawag day ka nako, John? Ganahan ako nga magkasuot ta. Ha? Okay lang nimo kung kuhaon di kasi imong trabahoan. Nakatultul day ka. Oo, gisultian ko ni ikaw bilin kung asa dapita ang inyong gitrabahoan. Ana ang tikaw niya, ha? Ayay, murag mao na gid ni da. Naon sa ka, uy? Kita ka na nasa atbang. Uy, hala. Ang imo man ang igagaw si Junjun. Yes na yes, siya gid na. Og sure ko nga ikaw ang giatngan anak day. Salamat nga niuban ka na ako nga makipanoroy ha, Chris. Maikog ta nimo, uy. Ganiha ra kag hinuwat nako. Ingon ana gina basta mahigugma, Chris. Anda magantos. Junjun. Basta makaingon ka nga prescore kay ko ha. Kay bago pabiyat na kaila pero gusto lang ko mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. I love you, Christy. Junjun. May paglaom ka ako nimo. Pwede hatagan ako nimog time sa pagunahuna, Jun. Nakalitan man ko ini, uy. Okay ra, Chris. Makapaabot ra ko. Hangtod ka sa kamaluoy na ako.
Uy, agaw, day. Kuan, day. Nga na di ay ko'y gusto niya. Aw, buutan man siya, day, pero... Ampot lang ba, uy? Inabi ko lang ginang akong pagtanaw niya. Aw, kan mauna. Klaruhi lang na si Junjun, aron di siya mulaong. Chris, taon-taon na magiging kung nga nanguyab ni mo. Hangtod ba karon? Wa pag ikaw maluoy na ako. Dili ko gusto mo pasakit ni mo, Jun, tabuotan ka. Pero... Wa mo ko'y feelings ni mo, eh. Nga sa ato pa, hindi ganyan mo madawat ang akong gugma. Ami ko lang gud ta, Jun. Pwede mo hangyo, Chris. Unsa man na? Sugta lang gud ko. Ha? Ato lang suwayan ba? Basig, bisan pag usa ka buwan na gud. Aw, kung di gud ka may gugma na ako, buhatin na lang ko. Jun. Sige na, ha? Suwayan lang gud na to. Suwayi ko, ha? Sige na lang, uy. So, kita na? Uyab na ta? O sige, sugton ti ka. Pero inigabot sa usa ka buwan. Kung dili gyud ko mo batig gugma nimo, buwag na ta, ha? O, lagi. Sige, deal. Uy, kakuyaw ko ninyo, good. Ako lang gihatag ang yang gusto, day. Unya, inigabot sa kabuhan, buwag na mo. Oo, mao ginay mahitabo. Kung inigabot sa usa ka buwan, di ko mahigugma niya. Oh, Uy, unsa man ni? hala, paklaroan na, buwag og chocolates. Hala no, ang buot ako ipasabot diin ni gikan. Ay, asa pa si Mang Uyab? Salamat day sa imong gipadanga chocolates og buwak Jun, ha. Ganahan na ka? Oo, uy, kanindot ato, ah. Salamat, Chris. O nya, asa man taron? Ikaw, kung asa gusto ni mong suruyan. Ato lang ta dapin sa dagat. O, sige. Kadita. Ha? Singot naman kayo mong likod, uy. Klaro kayang basa, oh. Diam ko'y tawel nga wag gamita. Kadiyot, kay tapuhan ti ka. Kanindot akong gibati nga akong gitrapuhan. Naunsa man ko. Mingaw naman hinuon kong Junjun. Nadaka ako sa iyang pagka-caring. Naibaw ba ka kung unsa rong pizza, Chris? Pizza utsuron. Og mao rong pizza nga mubiyan ako nimo. Ha? Nga naman? Dalimot ka nga usa naman kabuan ta sukad nga gisugot ko nimo. Oo, di ay no. Og naibaw ko. Nawa gyud ka bati agugman ako maong muhunong na lang ko sa akong gibuhat nimo. Og manginaot ko nga makakita kag lalaki nga imong gigugmaon. Ikaw na ang lalaki nga akong gipangita, Jun. Chris, Sa sinugdanan, wa ko'y gugma ni mo bisag kamay. Pero sa imong ipagkita nga kaayo na ako, sa imong pag-care na ako, na-in love na ko ni mo, Jun. tinuod ka, Chris? Oh, Jun. Love na ti ka. Salamat. Salamat, Chris. I love you. I love you too, Jun. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na Dili gid matagaan ang dagan sa panahon. Parehas na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y gugma ni Junjun. Pero sa ngadtong-ngadto, nibati ra ko niya og gugma. Sa pagkakaroon, minyo na mi, og wa sa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga mga hikalang kaagi ni Christy nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, tadhana. Huy, naunsa ka diha, uy. Nagilak manggod ka. Sakit kayo, day.
Sakit kayo. Ngano lagi ka? Tungod na sana si mong uyab, no? Oo. Lady na ko. Di na gid ko maguyab-uyab. Pastila ni mo dahi tere. Kapila na ko nakadungog ni mo nga nisulti ka, ana. Ako no, nahibawag yung gusto na ni mong kaagi. Pero, mura pa sa kong kagdagdalig, pangitag uyab permikod. Mao ganing di na ko. Bahalag matiguang daga ko. Ayaw man sa kong mag-ingon, nga di nagyo kamusod sa usa ka relasyon. Ang ako lang ba? Ayaw lang kong pagdali. Day, 30 na ko. Pila na akong edad, una ko maminyo, 50? Day, ang lalaki nga gitagana gid para nimo, muabot na sa hustong panahon. Pero, bahala ka, oy. Basta kay mo na titambag na ko nimo. O bisag kinsa pangutan-on nimo mo o yun sa gid sa akong gitambag nimo. Sakto si Rina. Ayaw pisyura yung kaugalingon. Gusto na mo ko mo settle down pa. O gusto na ko, nga nanak yung mga anak. Moabot ra lagi na, pero dili pa karon. Pero nahibaw ko nga, moabot ra yun na pohon. Sa mukha ba ani eh? Naunsa ka diha, oy? Kani mga afam ay, samo kay sige chat. Nagduo siguro interesado ko ani nila. Hala, di ay no? Ha? Ngano di ka? Wasat kita makahuna-huna ani da. Huy, day. May pagmangita na lang kag-afam, day. Pag-foreigner na lang. Ha? Nayabag na ka rin na? Lisubit ang in-English din eh. Usa pa, di ko mahadlok anak nila. Ngano ko itong mahadlok man kanila? Mas dili na sila makahimo og binuang nimo kay dili ba sila taga diri, di ba? Pero day, sige na. Basig na ay mo forever sa afam. Naku nahibawaan nga dating app. Ogma, hindi ko man sa kong duty, tudloan di ka. Mangita tag afam. Ha? Kana ha? Ubay-ubay na ginaang ni match nimo. Day, tanaw ni mo ba? Maayo kita itong gibuhat. Unsa ko nilang kumuari ni siya. Nagapulik yung kitag in-English sa chat pa lang. Unsa na kag personal na gino. Day, hindi na ko na problema ha? Kaya pa man na mahitabo ba? Ug wata kay baw. Makatumong day kag afam nga kwartahan. Galante. Unya pinangga kay ka. Oh, jackpot. Eh, mag-isurya sa ko ni Papa bahin ini diary na, uy. Unsa? Nangita kag foreigner? Opa. Nabuang na ka? Undangan ha, Teresa. Pa. Nahibaw kang kontra kaya na nako mga foreigner. Tungod sa imong nauyab sa una nga foreigner nga, kipasakitan na ka. Pa, dili man buti pasapot nga dili maayo ang imong kaagi sa imong ex nga foreigner. Mo sa mahitabo na ako. Di lang ko ganahan nga masakitan ka. Dili ko masakitan pa. Alam ko kabala ka, good. Kaya na ko akong kaugalingon. O gusto sad na akong mahaw hasta sa kalisod pa. Nang palihog lang. Ayaw lang kong pugli sa akong plano pa. Ture. That's my girl! Onya, unsa man? Atong i-check imong app, be. Dali. Sige. Wa pa sa ko maka-check. Oh, halatay. May gwapo nga ni message ni mo, oh. Niyon sa man? Basahon ako, ha? Hi, beautiful. I want to know you more. Halatay! Mauna ka, honey! Mauna ka na akong forever! Recorded by X Thunder Gaming. Sige
Sige na, reply yun dayon. Sige. Hello. What do you want to know about me? Send. Oh, lauma good anak, good. Kulbaan ko dahi. Basin Oo, narasad ka anak. Ayaw sa lagi pag-overthink, okay? Sa pagkakaroon, go with the flow lang una. Tubayin lang sana si kisingan anak niya, Peter? Oh, sige dahi. Tubayan ko na si Peter. Nag-chat si Peter. I will go there in the Philippines. I wanna be with you forever. I like you, Tere. Hala, arion ko niya. Wana, hagi ko pa anak kong maayong ano ni. Replyan ako. When are you planning to come here? Sunod buwan? Ariyon ka foreigner sunod buwan? Opa. Nabuang ka na ba, Tere? Yung kaging na naman tika nga undangan ang kabuang mo. Pa, wa ba ni mo nahunaan nga mas dako na hinon ang possibility nga mahawas tas kalisod? Karon nga naa naging foreigner nga muanhin ako. Gugma mo sunda, Tere. Ay nang paggamit og tao para mahuas ta sa kalisod. Praktikal ning ako pa. Kay sumakot. Ay. Sa mga nangagin akong karelasyon, gugma mo akong gipalapi. Pero unsa may nahita po, permi lang ko masakitan pa. Hala, sige. Bahala na ka. Basta kay wa ko magkuhag pahimangno ni mo. Kikubaan naman hinuong ko day, uy. Kalma lang, good. Naaman bitaw ko. Dili di ka pasagtan. Peter? Oh, yes. Wow, you're so beautiful. Thank you. This is my friend, Rina. Oh, Hi. hello there. Nice to meet you. Let's go eat. Day, mahal man kayo ng restaurant, uy. Naibaw ka sa pilay price din, eh. Ampot lang. Siya man may nagpuot nga anita mga uwing. Murag kwartahan ka, day. Jackpot ka, day, Tere. Ay, tuod day ba? Human na pangaon. Pauli na ko, ha. Biyaan ta lang mo. Lain ko may mong third wheel, uy. Basta kay, balita ilang unya ko kunod si Mahitabo. Tabby. Peter. I love you. I love you too, Peter. You want to marry me? Yes. I want to spend the rest of my life with you. Oh, I'll think about it. Kinahalan pa ba ko din ng hunahunahon? Go na! Pero mura maglain akong feeling ko, eh. Bisag pila pa kasi man namin nga nag-uban, pero kulbaan hapon ko ay may raman siya din hinakot, pero ambot ba day, uy, laing ka na nga akong kulpa. So, sa iyo padaan na, uy. Gidwa-dwaan na kasi mo hunahuna, day. Dairy lang. What do you mean you are not yet sure about me? We're still getting to know each other, Peter. Don't you think it's too early to get married? No. I want to marry you. Aray, sakit akong baba, Peter. Peter, you're hurting me. I will. If you don't do what I want you to do. Huy, naunsa man ka? Kadagan pagbunog ni mo. O, day. Kaya basta na ko sige pabuhat si Peter na ako niya, dili ko masugot.
Yung ko dapatan. Kinuo ko. Natuo ko nga sa kugmara ako'y swerte. Huwag hindi ko swerte sa kong kinabuhi. Day, ayaw pag huna-hunaan na, ha? Kuan, na ako'y lakaw niya. Mag-inom mi sa mga classmates before. O, banda para malingaw ka. Di lang ko day. Gusto na ko nga arin ako sa bahay. Day, tere. Nautuhan di kong mata. Ubay-ubay ko kong nainom kapi ida. Ang akong cellphone. Uy. Kadagan ko ng miss call ni Tere kabi eh. Ako tawagan, Bi. Rina, Tito? Nga nang ikaw may nagkupot sa cellphone ni Tere. Asam din si Tito? wa na siya day, Rina. Patay na imong amiga. Gipatay siya. Una nilargaw balik sa laing nasod. What's up? Gahigig kaya siya ko. Giwarningan na nako siya bay na ng iyang foreigner. Ako ganing sa Tito. Sige kong push niya nga padayon na pagpagita o foreigner. Ako ganing sa... Tere, pasalo ako. Masilo ako. When I think back on these times and the dreams we days, Grabe ang akong pagmahay atong higayon na. Pero nahibaw ang Ginoo nga wa ko'y daotang tumong ni Teresa. Gusto na ko makatabang niya. Og wadam ha. Nga nawa na Ginoo na ako ang akong best friend. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni Rina nga taga Davao City uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga regulahan There You'll Be. Ang maong kaagi gibawat na dawa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala o mga sugin di paminaw kinasing-kasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Baboy! Baboy ha! Ada ko at buka! Baboy! Baboy ha! Ang naman mo eh! Anong mga away mong nako? Baboy! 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 Pwede mo tapad og lingkod? Nga naman kanina malingkod. Daga kamang lingkuranan dito. Ikaw naman kung usa din likod. Gusto unta ko nga makigdungan og snacks nimo. Okay ra? Wa ka giluon ako. Ha? Anong luton man ko? Tanang classmates na to. Hindi mong ganahan ako. Haon niya. Kaya big dili sila ganahan nimo. Di na sila ko ganahan nimo. Ha? Kaya
Kibaw ka? Maunang bulihon kanila kay magpabuli raman sad gud ka. Oh. Pero ayaw ka pala ka. Sugod ka ron. Friend ko nimo. Dili ko nimo kaaway. Cindy. Uy, Cindy! Nakag-amigo kag baboy? Oh. Sige ka! Apilo niya ka na mong sugog na mo, ha? Oh, sige! Sige! Sungog ka lang ko ninyo. Okay raman na ba? Basta kay friend ako si Jason. Oh, Cindy. Gamay na lang gid atong paaboton og mag-moving up na ta. Oh, lagi. Thank you, ha. Kay bisan tanan akong classmates, di ganahan ako, pero ikaw, nakin-friend gyapon ka nako. Buotan ng good ka. Pero baboy lang. Huy, ayaw pagsulti anak ko. Tinuod man gud. Kibaw na ko. Ha? Kibaw ka nga nung sungugon ka sa itong mga classmates. Tungod kay kuwang kag love sa imong self. Kay bisan ikaw gani mismo, nanaway man gani kasi mong kaugalingon. Oh, Cindy. Kinahanglan nga imo ng usbon. Unsaon man? Kapulay. First day pa gani ni ha? Unya unsa mo give up na ka? Dili ko eh. Kinahanglan nga magpadaot ko. Dili ko mo give up. Good. Cindy, thank you gyud kaayo ha nga wa nimo gipasagdan si Jason. Way problema tita uy. Friend ako si Jason. Og bisag ka no sa kung may kinahanglan siya nako ni ara ko para may para niya. Ma! Mag-driving na miya! Okay nak, sige. Pag-amping mo ha. Gamay na lang gyud ang kuwang mo. Daot na gyud ka. Ato na ta? Kuya Ogie ko, Bi. Ha? Asa man ta? Nangayo mo ko kwarta ni Mama. 2 weeks from now, ting klase na sad. Gusto unta ko mamalit og sinina. Di man ko ka maumili, oy. Ikaw pili para nako. Sus, ulitaw naman gining akong best friend, uy. Abi ni mo, nalipay kay ko sa imong changes karon. Lahi na gid kay ka sa una. Mas nakita na ko ron ang Jason nga mas love na gid iyang kaugalingon. Og thanks to you. Kaya kung di pa tungod mo, di na ko makita ang akong worth as a person. So, kano sa mga kaplanong mamalit? Magtalaw-tanaw una ko glaing din eh. Samtang nag-fit pa si Jason sa mga t-shirt nga una na kong napilian. Miss friend, kani? Okay ba na? Bagay ba na ako? Kakwapo niya. Recorded by X Thunder Gaming. Miss friend, okay ba? Ha? Bagay ba na ako? Ha? Bagay ra. Bagay kayo ni mo. Okay, sige. Piliin pa ko. Ano kung si Dino? Di na mo classmate ni Jason ron. Makakita ang takapirmi niya. Ha? Lahi na bayad kay si Jason ron. Sa una, bulihon lang to siya din sa eskwelahan. Pero karon, wa na, oy. Heartthrob na siya din niya. Hoy, isa ka magselos nga daghan ang babae nga magpatagad niya? Nga na magselos man ko. Nga best friends naman ni. Tinooy? Amigo ra akong pagtanaw ni Jason. Aw, kung mao man gali na, then good. Kay to be honest with you, di mo sa mabagay ron. Si Jason nag-level up na, samtang ikaw, nagpabilin ragi hapon kung unsa ka sa una. Sheila. By the way, uy, regards ko sa imong best friend, ha? Please? Sure. Sige, akong ingnan. Best, lahi ra gid no kung imo nang love imong kaugalingon no. Kay mas daghan na kaganahan gyud. Ug daghan na kay ganahan nimo. Kinsa ba mag-expect na sa una bulihon ako, pero karon bisag kinsa na lang magpa-picture nako sa atong eskwelahan. Giganahan sad ka. Syempre, all my life wa gyud ko makasuway nga dawat ko sa akong mga classmates. Karon lang. Gidawat beti ka ha, bisag ka dili pa kaingon ana.
I know, og thankful kay ko nimo ana. Pero this time, lahi. Kana bitang ma-feel na nako akong value as a person. Kanang bisag wa lang ko'y gibuhat, bisa naglakaw lang gani ko sa campus. Naibaw kong gipangkilig ang mga babae din nako. Okay. Gets na nako. All best, di ko makauban ni magpauli niya ha. Ha? Nga naman? Mukuyo ko nilang Rose. Rose? Uyab di Jowo? Oh, best. Nang-invite ng good sila. Nalimot ka nga doon natay sabot. Wedding anniversary ni Papa o ni Mama karon. Hala, karon dito? Nakatando na biya ko nila ni Rose na. Dili de pwedeng balibara na lang nimo? Maikog ko best good. Pwede di lang sa ako muadto sa inyo ron. Please. Mamawi lang niya ko nimo. Tingnan lang sila sa Papa o Mama nimo, okay? Sige. Thank you, best. Cindy, may kaya kita niya. Nga ano, Tikboy? Kuan ba? Sulti lang yung mga amigo, ha? Si Jason ba, ha? Palayaan si Rose. Kaya nagpaniid na ba si Joe nila? Kaya kung ibawa ni Joe nga, uyaw mo sila. Na, kaya gusto yung mabuti Joe niya. Unsa? Gitabangan lang ako si Rose. Naid lang siyang tao nga maminaw niya karon. Jason, best. Maunay problema. Kaya imbis na makatabang ka, makasamot na lang hinoon ka silang sitwasyon. Mas nagpalayo na hinoon si Rose ni Jowo. Di na nako problema. Kung di ampingan lang niya si Rose, di na mawaan niya, oy. Jason, timparagod. So, di ko na ko sinuod, be? Uyab na ba mo, Rose? Sultihi ko tinuod. Uyab na mo? Uyab na mi. Jason, ibaw lang ka nga bago pa sila nagka-misunderstanding ni Jowo, pero nisingit ka. Wa ko musingit. Si Rose may unang niduol ako. O take advantage ka sa maong sitwasyon. Abi kay nasakitan si Rose karon, ni pahimusad kasi ang sitwasyon. May ubas, hindi. Whisper lang ka, ha? Kung makasulti ka, muron sa tag-uyab na ako. Unless lang kung nagsilos ka. Soltera gud ko sa tinuod. Ganahan ka na konsa. Jason. Nagtuo kang wa ko makabantay nimo. Ganahan ka na ako. Pero sorry ha. Best friend ay akong tanaw nimo. Ug bisan di pati ka best friend ron, di sa mahitabo nga makagusto ko nimo. E di tabagay. Hilasa na nimong manulti, no? Coming from you? Huwag ko mag-expect ka makadala kag sulti na ako, anak Jason. After all sa tanang nabuhat ako para nimo. Tingali kalimot kang ako rin ni dawat nimo sa una. Abi kay okay na ka? Nadawat na kas tanan, makaako na kag panaway sa lain? Nako? Cindy. Abi nimo? Mas gusto pa to na kong Jason sa una. Kikatong Jason nga ako nailhan sa una. Dili kay ba mo pasakit sa laing tao. Nahibaw kung unsay sakto og dili. Tingali. Dawato na lang ginin ako. Nga dili na ikaw si Jason nga akong best friend. I lost my best friend. Si Tita, ang mama ni Jason. Huwag mo kinatuyo na ako. Hello, Tita. Cindy, Jason is in the hospital now. Unsa? Ano? Unsa ni tabo, Tita? Dagan kasi mga punog. Gikulata siya ni Jowo. Kitabangan nila si Jason. Kinuo ko. Asa mga hospital ka ron, Tita? Hinay lang, ha? Ay, kadit sa... Kuhaan ako ang unang araw na ipasandig ninyo. Okay na. Best, sorry ha. Dili na ito mag-iskot pa, ana. Gusto na ko mga igsuri nimo sa akong nabuhat.
Nagmahay kay ko. Nagmahay ko sa akong mga nabuyan ng istorya di mo. Jason, Please, hatagi ko chance. Please, balik na ako, best friend. wa man kumawa ni Mugod. Ikaw naman. Maong pagpakaayo nagdali, ha? Kaya magkinahanglan yung kakusog. Mahayon para batikas imong pagpasakit og storya na ako. Joke! Do you hear me? I'm talking to you across the water. Baby, I'm trying. Boy, I hear you. Until now, best friends paghihapon ni Jason. Ni-attempt siya o pagpanguyab na ako pero bisa ganahan kaayo ko niya. Huwag yun ako irisgo ang among friendship. Kay tingali kung sugto na ko siya, doon na naunay mausap. Dili na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Cindy nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga ko lang Lucky. Lucky I'm in love with my best friend. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong